makakita na mong magpalipay sa inyo ha. O shout out ko rin sa mga mag-uyab diha. Unta sunod adlaw magbulag na mo. Joke lang, atik lang. Ayaw mo pagbulag kay dili na limang masakitan. Ako before sa tinuod lang ni agigit ko kung magpaghigugma sa usa ka babae. Gihatag na ko tanan sa iya ha. Tanan niya nga oras, tanan niya nga kalipay, pati akong pagkalalaki nakuha na niya. Pero wala ko nagdahong sa pipila na mong kabulan, naghuyog gipuli ra ko niya sa akong barkada. Moto pagkabalo na ko nga gipuli ko niya sa akong barkada, diadto ko sa ilahang balay. Nanuktok ko sa ilahang puntahan. Bi, abrihi sa ni B. Pag-apply niya sa puntahan, niingon ko sa iya hanga. Nganong gipuli mo kunin mo sa kong barkada, unsa may naan niya nga wala sa kuha. Ang ihang tubag sa kuha, gipuli tika sa imong barkada, kaperting dakuha o galang. Dakong galang ang kwarta, wala ba nakahuman? Kunya ningon siya ang imong barkada, dakong pagod kaayo o pananaw sa kinabuhi. Gahi pagyud kayo o kuan. Gahi o masel ng saba. Yes, wala na nagsab! Wait man. Amo ginatawagan si Ma'am Sonia Arnado. Pwede ba mo sakan si Ma'am Sonia Arnado rin sa stage? Aba? Again, Ma'am Sonia Arnado. Amo ginatawagan rin sa first song. Hello po, Ma'am. Mahimong baboy, ihikot sa inyong silong. Kung